guys, maayong gabi natong tanan guys. For today's video guys, kay mag-andam na pugog pagkaon sa kong mga doggy dogs sa hapon. O sa ko ang mga miming. So kaon sa nako kong herbal guys, kay ako ang giinit kay mag-inom kong herbal. When nag-andam ko pagkaon nila guys, mag-inom na lang ko daan og herbal kay para pagdagan ng oras, pag uman ako tanan-tanan, pwede na ko mag-kaon. Saan mo na, dagkong mura man damini, uy. Dapat naman karon. Ano man na, si Wakwak naman po imong hilabtan. Si Wakwak na po imong giaway guys, dili na po si Kuan. Jere. Mag-andam taog pagkain sa mga anak-anakin. May. Ning agas na. Oh, manalo doon. Kanuan sila? Oo. Abriyan ko partukan. Giring. Oh, kakanan pa na ko karon. Agi niya. Salud ko ron na. Ito mga hati sa mga. Herbal guys, inom tag herbal. Dara guys, ang ato ang pagkaon sa tong miming. Unahon na to kong miming. Kaya gipanggutom na sila guys. Kanina rin sila sinunod na ako guys. Unya na busy man kog upload sa kong reels. Karon kani ako ang vlog karon para ni sa akong Facebook page. Dagol. Ang mga miming unahon nato kay para magkakaon na sila. Ang mga miming atong unahon. Nga naman na itong dagol. Ito lang guba gini sa kasaba ba ng babaa. Kontra kay ni dagol lang ako ang husky guys. Amot anak niya. Natingala ko anak niya kontra kay niya akong husky. Ngawa man ang tanan ng hilabot sa yaha. Nga bitag bugnoon sa kong husky bitag budlot ang mata. Pag-inom mo kay nag-vlog ko. Pero guys, ang pagkaon sa ako ang meow-meow. Dagol, sige pa. Kung nang ihatag nila guys. Saba na kayo si Boots guys. Kana si Boots guys. Di na siya kahulat guys. Kanang kaon na. Unahon ako na siya. Dali na! Wakwak! Dayon si Boots na dayon. Anya na si Pering. Ang wala si Pering o si Tiger na. O si Boots na dayon guys. Kaya para mahilom si Boots. Sisaba ka si Boots guys. Atong unahon si Boots. Sabi sila guys. Gablag si Mami, gablag. Sabak, dagol. Nangahulog na ang mga planggana guys. Gigutom na sa imong husky guys. Dara o. Wala na, nakauka dito. Ay, gusto lang yung mag-gol.
silang dagol na dayo na guys. May mani silang dagol kasi hindi tayo bata. Wala, agoy. Asa mo pondre na dito sila? Ipangyabot ug sud to kay mga ulan man to. Bochi. Di man na masamok si boss basta magkaon na siya. Ibilhan ti kag rice. Ibilhan ako rice si banana guys kay mukaon man na siya unya panihapon. Ako guys dili na ko mag rice guys kay tanawa akong bilbil guys oh. Nanggawas na akong bilbil guys. Ingani misugot si banana guys nga di ko manihapon. Nga gusto na niya magdungan mig kaon niya. Ning anak ko nga dili na ko mukaon ay. Busogin na. Kaon lagi karon. Pagulat lang good. Ikahulat guys, oy. Kalagot ka ayo. Mana. Lang inday na lang. Inday beauty na lang. Madayon si Dagol. Lagi. Lagi kaon lagi. Nagas paspasan na og timpla guys kay nakahulat pati na. Dagol. Tudong gamay. Inday. Mana guys ako nang ipanghatag sila ha. Busog na sila anak. Sila kaon guys. Akong bana guys, gawas ang nalit. Ang taning ko anon. Ay, Diyos ko Lord. Ako nabutang dito kay haluran ko ang bana. Agi ko gamay guys ha, gamay lang guys. Ako daing limpyuan among CR day karon guys kay wala pa ang mga balde. Nasa nagsalo di may kay limpyuan sa nako ang CR may kay mitras wala pang mga balde may. Para matarong na kog limpyo ang CR guys ito kay kung naay mga balde magbuot na. Pasigaan na akong suga niya ra. Pasigaan na akong suga. Hello guys, maayong gabi ko na to. Ra guys, manglimpyo na to tag CR. Ha? Nya na butas na diya kay ako sa inyong limpyuhan diri. Limpyo tag CR guys kay mitras na apay agas guys. Kay mawala na ning agas unya. Limpyuhan na tong CR para limpyo kaayo guys. Ala, 9 minutes na ko. Dalion na to ni kay makakuan na. Sama na tong chlorine.
Ang humanag kaon may pag-aw sa may. Nara guys, malimpit ka. Magkano na to ani guys para kumukuti-kutita pag ako ang CR. Kani guys, kani. Kasi nato ni mga shampoo diha. Guys, anak guys, diba? Limpyo niya itong CR guys. This one. Time to linis. Kani akong gigamit guys para tangtang yun ang buling. Na guys. Hi guys, limpyo. Limpyo sa CR para limpyo atong CR. Ano guys, limpyohan na to itong CR kay tanong na man nato ni gigamit dire man nato i-release ang atong mga hugaw gikan sa tiyan atong limpyohan. Limpyon si buok niyang kilid cement para limpyo kaayo. Ay, Jesus ka, sakita sa kong buko oy. Ito sa bangag. Wala na itanong diya kay gawas na lagi ng usa. Arit na guys, arit na guys. Arit na dapit guys, ana guys. Well, nalagi ka diri, ayo diri kay basa. Guys, sarap guys.
atong CR guys, kay istorya lang. Sige yun ako ni ginalimpyuhan guys, kay di ko ganahan og kanang among CR dito di na ko malimpyuhan kay lainan ko sa baho. Nya diri bet ta malibang, diri ta tanan maligo. Muna ginalimpyuhan din ako ni siya guys. Bisag wala may tubig guys, ako ginakuan ng diri ay ang aniduro. Na. I'm here guys. Di ko ninyo makita guys. Dari na to ibutang guys be. Bali na to diri guys. Na para makita. Na guys para makita guys. Itong mga pagkaaramina diri tarong itong short pa na to eh. Makita itong pagkaaramina. Guys. Busy pa yung manang panglimpyo guys. Steady lang sa mulia guys ha. Limpyo pa yung manang guys. Uy. Ang dalit-dalit po guys. Kaya kung ba na manalog pa diri sa CR. Dire. Limpyo ko. Hoy, mahulog akong cellphone. Agoy, agoy, agoy. Stud.
Kuan ni dito ba ipriso. Ihulog akong cellphone ay pati nga ba ni taasa di ay oh. Mag-post story sa puntaan ni ron. Nah, unsaon na ni pagkuan. Di na makakuan. Dili na lang isun ni mabasa. Na. Unya dapat guys, ako ano nang kuan guys, magpaalam na ko guys kay perti na pagkataasa sa iyang video guys, Burot na ato ang post storage ito guys, kay napa ko i-upload. Napa ko i-upload guys. Mana naman po ko guys, ako ano lang man yung kuan guys. Suwasan ang CR. Mana naman ni. So diri ra ta taman guys. Salamat sa tanan sa inyuhang pag-suporta sa kuha, sa nag-like o nag-share o nag-follow sa akong Facebook page, Facebook account, nag-subscribe sa akong YouTube channel, sa akong mga reels, TikTok. Salamat sa inyong tanan guys. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye. Gihanga ko guys. Bye everyone.